Good morning sa inyong tanan mga ma'am sir. So siguro nakasimba gid ang tanan di gahapon di sa tungbuy ng Dios. So karon mga ma'am sir kay Lunes man gyud Lunes man karon mga ma'am sir. Taman karong Sabado. So atong i-appreciate ang mga kahibulongang butang nga ipasinati sa Dios sa atong matag usa nga kinabuhi mga ma'am sir, para pag-abot sa Domingo excited ta nga magpasalamat, excited ta nga mosimba sa tungboy ng Dios tungod kay nganuman ato man gi-appreciate ang mga kahibulongang butang nga gipasinati sa Dios ato ang kinabuhi. No, dili lang kay mo-appreciate ta sa mga kalipay, mga dili lang kay mo-appreciate sa mga kalipay nga ipasinati sa to ang buhi na Dios, kundi apil na ang mga kasakit nga ipasinati kay nganuman kung damor ka nga makasinati og kasakit, mas damor ang kalipay nga mong masinati. Okay. Nani kung damor pud ka makasinati og mga kasakit og mga kalisdanan, nagpasabot na nga gihigugma ta sa tungboy ng Dios kay nganuman ngano nakaingon ko nga gihigugma ka sa Dios tungod kay diya ang panahon nga pasination ka og kalipay sa tuang buhay ng Dios. Yan lang. God bless. Good morning. O happy Monday. Happy Monday sa iyong tanan. Bye-bye. Paligog share para daghang makahibalo nga dapat day na to i-appreciate ang mga kalipay o kasakit nga ipasinati sa atong matag usa. Siguro lain-lain ato ang masinati karon tibuok nga semana, pero usa ra tang magpasalamat ug mosimba sa buhay ng Dios. God bless. Bye.